The primary reason for studying the Bible is to gain more knowledge of Scripture. Ang rason daw, ang pinaka-primary nga rason daw sa imong pagtuon sa Bible para mo gain og daghan nga mga knowledge sa Scripture. Tama ba? Yes or no? Tama ba? Ako si Jing Haji Tinagsa, ug kini nga pangutana matubag pinaagyan ni nga video. Now let's start. The primary reason for studying the Bible is to gain more knowledge of Scripture. Yes or no? Kung ito ba yes, ito ka, pinaka-primary reason yun sa imong pagtuon sa Bible para magkaroon ka og knowledge sa Scripture. Study theology, eskwela kang Bible school, o kung wala kang Bible school, so nagtuon yun ka, mga training, or daghang klase ng mga training para yun nga mga ang primary reason yun din na yun para magtuon ka, para makabalik ka sa Scripture. Kana yun ba? Daghan kayo karon in ana ang rason, pero dili na siya mao tama, dili na siya primary reason. Nga ang pinaka-reason yun sa imong pagtuon, sa akong pagtuon, sa atong pagtuon, dili is to gain more knowledge of Scripture. Dili. Kaya daghang kayo nagtuon, dili lang yung taman. Bright kayo sa Bible. Daghang kayo memory verse. Daghan kayo memory verse, daghan kayo sa katanan. Memorize kayo. Pero, look at the life. Wala. Maurang hapon. Ang batasan, maurang hapon. Diba? So, ang pinaka-primary reason nyo na lang sa inyong pagtuon sa Bible, dili to gain more knowledge of the Scripture. But what? Is to change life. Sa imong pagtuon, hindi na kayo nakatunan sa Scripture. So, sa imong nakatunan sa Scripture, nakatunan ka life. Atong gapas ng kinabuhi, para ma-change life. So, the primary reason to study the Scripture is to change life. Mabag-o ang imong kinabuhi kung akong kinabuhi. Kaya bisan ka us maglisod ta og bag-o sa atong kinabuhi kung wala ka nakabalo sa gusto sa Ginoo. Muna nga nagtuon ka sa mensahe sa Ginoo para ang imong kinabuhi, ang akong kinabuhi, ang atong kinabuhi mabago. Pero kung nagtuon ka, sabi ni mo ka bright, kung wala na change imong life, useless na kayo. So, ang pangutana, the primary reason for studying the Bible is to earn more Scripture. No, dili. Ang reason is to change life. Kandas.